welcome sa aking vlog ulit. Abangan nyo ako sa aking vlog. Guys, mauna siya ang salubo. Another vlog na po guys. So, palakaw na mi guys. Mangisda na po mi. See you. So, di na mi guys padung. Makiling to, makiling. Pangkay! Basta ana ang sakit. Engon ko, ako na'y bahala dong. Bahala dyan na. Bangga, kita. Puro ko na dito. Tayo guys. Ubas ang salog. Magbaktas kami oh. Apoy kaayo. Tara. Kaya ani, tinding atong Ulit gapon. Tarang ipa. Sim na. di anami guys, manginhas may nya, mangisda. Di anami diri naabot na. So, masudan tanan. Sujud bet na. jackpot yun tani. Napa diha? Ada, idam mo kasta na. Kalabas ta anis merkado ron. Saan ko pati na dito area di ka. Kira saan iba? Enggak. Ish. Dara dua. Napa? Nabalo kayo. Oh. Wow! Ang saya-saya! Ikuan. Yay. Di kuha na niya dito magdisutag ko na na. Ako rin din tamba dito. Akong gitambay ko. Sabal-sabali dia, Sim. Sabali sim. Ito, atras. Diri. Anak, para dili ta mo doktor sa kokot. Nah, Sakto na. tanawa maglibog ta ato sa ni panghatak kay maglibog ta ni pag. Kay dili naman na makabuhi. Sus, bot lang makabuhi na nga pilit na kayo. Sunod lang. Asar man to. Sangit. Ay sa kay ato lang minahon. Usa. Kay pulos ni bas gisaw sa mo pukot. Gisaw na. Oh, damo at oy, jackpot yun. Ito, pang kilaw dong o, sakto jod. Sakto kayo. Ito kayo, libunan. Ato lang tuway sa magkuan na ta kay magkilaw ta, di mal. Kuha ta karga, di kuha ina ni. Doan ko pubot ng dudok ko magtibol ba. Mo na lagi. Dalo-dalo, ron ta atong kilawon ron. Awa, kuan karon na. Unya, paigbaw naman eh. Nadisod ba nakuha unang ingana eh. Nah, kali dito to. Ito ko. Ay la sim. Maglibog na ang kaning kwan. Sim ay sim. Dito na po nakabuhi ay maglibog ang. Akbi. Tara dong! Nalukso dito dong oh! Dito ka dong katang ningkoan, kisaw. Paano na to paano? Nangana lagi dong! May tagmanood na dere. Oro sige naglibang mga buwang. Nabar tigil. Mongi mina. Mongi. Hindi naman na lima mongi. Kaya simba ko ka. Bangi. Bangi dong. Ang karang sa. Ano naliming ko sa usa dong. Naliming ni ko sa. Dagula. Atras. Atras si Sim, dere Sim. Dere Sim. Ay sa. Sige. Napay kaning unsa. Wow, kadako kayo oh. Aman. Wow! Ang galing-galing! Wow! Tuara! Kakpat. Ay, kajakpat kayo na to! Ay, laban ha? Ako wa ko ni uban wala siro. Saba. Eh, buya ganda yung mbak dong no? Baan sa mbak? Mongi. Namo kan. Mongi nang ano man. Biasa di. Liwat kita may. Oh, kita. Ayaw, indaw ha. Kay i-vlog ra ba ni? 30
may jackpot guys. Kakuha na may karon maka kilaw-kilay time. Sige na nag-like sa inyo. Subscribe. Bago pala man ko, 500 plus Ako, pala ko. sige mag-like. Okay, download at Unsa? like. Ngayon yun tayo. Dagdag friend. Oo. Gani. Kuhan ka ba? So guys, maglibak ko. Bago pala man ko, gato pala man kung ano, pala ngayon kong buwan. Nadara. Wow, damo ako eh. Yay. Kalain dyan lo. Yan na mo daw yung papa kay Tiyat, simbak ko ka. Iyay. Ay, hindi. Ang uban dito nga mamukot ba kay ilang Dapa guys, dara guys. Oo. Tara, damo guys, damo. Medyo jackpot. Nabalian tagkatig pero ba jackpot man po. jackpot lagi. Buinas ning usa ni kay. Buinas ning usa. Kisa-kisa. Kanang usa ka. Binatang. Binatang. Naluoy siguro ang dakit sa to. Binatang. Batong na to. Oh, kasi yung rana, ilo-ilo ra. Ilo-ilo ba? Asa bird boy sabi. Yan na ro. Magani kay gipaak diri. Usa ako ng ilo-ilo. Dali rin. Sipon dyan ako. Mingaw. Uy, patawad. Ano? Nadyo sa laut ang mga gisaw na. Dapat ta diri. Ito pato ni pan kay di ka buhay. Ay, sira bird. Sira. Uy, nailaw mati. Atras si Dresim. Nasa sim. Dresim. Diri. Ayaw. Ting makakuha ta sa 5 kilo. Katumo jud anis merkado. Na, atras eh. Ay pa. Sige pa. Sige ka na, Sim. Kanin tiba. Kuan na lang. Di ka na makabuhi. Ay, sus, mahadlok man ka nga. Pilit na nga kaayo, eh. Tama na. Sakto na. Sorry, yan. Ayaw itong ilaw. Ito ilaw na. Mo din ang sigtubod. Isaw din yung una. Puta. Uwa eh. Itong namukot sila, Papa. Wag ikuha. Buat ko apil ato. Malas mo sila kumukot. Wapo dito. Isda. Ay, pagbitad-bitara diha. Ay, na. Ayaw, tipo! Ayaw, tipo! Wow! To dito, oh, nagkisaw-kisaw, oh. Sige na. Ay, sagad. Atras si Sim. Dre. Tumod ta sa ito. Merkado. Bugsay, dire sim! Dire, bugsay! Oh, bugsay dito. Inahinay. Atras Bugsay! na ba? Bugsay ba? Ayaw, bugsay eh! Ana. Tira. Tama na. Sakto na. Huwag mong palabiin. Bapat yung ano. First kuha, guys, oh. Primero pa ng taan, pero jackpot. Tayo na. Ay, dako. Ay, wala. Ibra, pituray na. No! Hi, guys. Magkilaw po mi, guys. Kung ganan. Kilawon na mo, guys. Kilawon. Maglimpyo kami kay maglimpyo pa ko kay maniod to mi, guys. Isda. Mo na mong kuha, guys. Ay. Mo na mo kuha. Kaduha pala ani namo na area sa bukot, guys. Mo na mo kuha. Naswerte aning taon mi, guys. Oh. Uy. Oops. Kabuki ka limuha ka. Mo na, guys. Kilaw, guys. Labas kayo. Labas kayo ng isda, guys, oh. Naon pa mi kay paniting paniyad to na. Okay, kayat. Samad mapuntaan eh. Dangog kayo. Takadag kutsilyo ani, sundang man eh. Tiksapan jud ang tudlo. Na tiksapan. Guys, oh.
kas balay wa kay sudan. Di na diri sa dagat na isda ngari. Libre pa sa sudan guys. Mo na siya nga isda guys kanang unsara ni. Ang tawag diri sa amo sa Bisaya gisaw. Mamukot kami guys. Magkilaw mi karon og kanang magsugba ba. Magkilaw mi karon magsugba. Guys, oh. Kilaw rami guys diri ugan kanang magsugba bag isda. Ang isda ni siya kilawon guys kay kanang kuan ba labas kayo. Ha? Risko kayo guys. Risko kayo isda. Sapan o kamot ane. Matik sapan. Andang, kadagod silyo. Ayo. So, kami guys, di nami diri sa kuan kanang dagat jud. Di nami diri kanang nanguan ba kanang mukot. Kami ragad akong namong silingan nya akong maigsuon. Ako magtinuyo ka sa balay wa magtrabaho di na ta diri sa kuan kanang dagat magtugo-tugo eh makasudan ka pa diri sudan makasave ka pa na guys nakuha ay labas ba kay nga isda na asa ka pa masubaon ang tuwa damo kayo buka pula na namong area. Unyang hapon manguli mi. Dili mi magtugaw-tugaw sa dagat kay. Kay diri ningaw. Hindi na ingon nga magpismas ka. Wala akong kilawon guys ha. Kilawon na namo. Wa na ba day takadago hataw mo? Tawa takadago hataw di ay. Di hotel to. Ay, hindi na lang tani na tumbon. Mama. Wata ni tagtaran. Oh, kan. Ini na. Lahi ang isugba. Dili na lang ni kuan. Kana ni dito dong. Oh, Dingin ba? ay ito sug. Ang day. Na isugba na mo guys. Sila man ba? Oh, kamay na dam. Sini. Sini. Na guys, oh. Tilog kayo isda ang nakuha. Oh. Tilog kayo. Tilog na siya nga isda. Palito na ang merkado mahal. Nakakuha pa dyan ni ko, no? Kasag. Parutpot. Parutpot. Klase-klase lang ang nakuha guys. Oo. Itangag pang isdaan niya. Oh. So, libre.
ba? Paibupunta mo guys. Kinilaw. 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 Ablihan. Ablihan. Abrihi. Ablihan. Taran! Oh. Pinatuwad na manok.